Di mga inahan o amahan na dagpan is illegal nga sugal nga swertres the reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Igang salamat sa mga balita nga nahipos sa kapulisan. Diapat ka mga inahan samtang usa ka amahan ang nangapusasan atol sa usa ka semana nga operasyon sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo. Human kini malambigin sa ilegal nga sugal kon swertres adlaw sa Momo o May 1, 2026 sa alas 3 tagtag na sa hapon. Ingon man alas 4 tagtag na sa kapunon, duha ka manginahan nga sila si Crystal o Jade ang unang naposasan sa mga pulis sa lungsod sa Badian. Kumpiyansa kining mga iduha ka manginahan sa galit nga balay trabaho. Kay haliday man apan tungod sa ilang nga gobernador sa mga pulis today ang nitaya nga tuko nila sa ilang pag-asher maong nangaposasan dito sa lungsod sa Cebu nga usa-usab ka 46 anyos nga inahan ang naposasan sa Anticlair 46 anyos nga taga sitio Mangga Barangay Bahay sa Gatong lungsod ang naposasan alas 5:30 tagna sa kahaponon sa kalabasang buwan sa Abril nga nagpang sa Anticlair sa hiniusang pagpangronda sa Cebu nga Police Station o Regional Intelligence Unit RIU sa Police Region Office 7 kon Piero 7 atol sa gilusad nga pagpangdakop sa illegal nga swertres katapos sa nadagpan nga inahan usa ka lula ang naposasan sa alas 8:31 tagna sa kagabion niadto milabay nga semana dito sa Purog Kamaya sa sitio Pagutlan, Barangay Masulog sa Dagbayan sa Danao. Si Nanay Maria sa 62 anyos minyo ang taga dito sa mga lugar balog na karon sa Selda sa Danao City Police Station. Gayon si Nanay Maria ang nadungog ng sige og pataya sa illegal swertres moong giplanuhon kini sa Toga Kabalasan hangtod nga nagpang kini sa kaso illegal nga swertres sa katapos ang nagpan laing usa ka amahan ang napasasan sa mga pulis dito sa barangay Inayagan sa Dagbasanaga si John Ray 40 anyos onya taga barangay Tunghaan sa lungsod sa Milenia ang nidayo pagyud sa Dagbasanaga mao napasasan humangkining nga nilambigit sa illegal nga swertres ato sa pagpangdakop sa mga nangapusasan nasigla gini og mga illegal gambling paraphernalia man kwarta nga gituwa nga mao mga posta sa media kanila mato patungod sa kabadon mao nga nangapusasan kining mga dinagpan ang tanang dinagpan nakapapasagaan kini og kaso nga kalabasan sa RA 9287 o kalabasan sa illegal gambling o swertres. Report sa kapulisan. Kato pa may ay kalimot gyapon sa pagaplas kanon sa Santon Balawel makatabag kini labi na katunto ni mga parot lawas ihaplas sa pagabag ang Santon Balawel. Hinimo sa Yastol ko palitan papalit sa parmasyang butika sa lugar. Alas sa Pilipino para sa Pilipinas sa katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.